Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara. Ayon ang imong ate mo na, Jem. Hmm? Karong ikaw rang usaang ni Pauli. Waday mo li si ate mo na papadamyan? Mautanag ako nimo kung hain ang imong maguwang. Pag-abot na ako pa'y unang naka-apply pultahan nga may kandado. Ay, madays muna. Sa iyo man to silang gibuhian pa kay nag-birthday ang ilang maestra o gi-invite silang tanan. Ah, hala. Niuban ka nila si ate mo na. Patay. Emmy. Emmy. Ganun. Ano mo na? Kaon sa daw. Ay, pag-uuwaw ba? Muli na ko eh. Ayaw sa dungan nita. Kan alam pagkaon mo kay labi ka na ko ba sa lechon baboy nagipaksit na ko para gina nimo. Muna na lang ko pauli ni mo ha. Ala no? Hoy, huwat ako ay. Ihamog lang ako fresh lumpia ay. Hakag ni mo ay. Hinaon sa mga kaoy, Emmy, nga niburot man nagmayo imong aping. Puno kay mong babas pagkaon mo. Alangan, nagdali man ka. Naibong yun ang tatay ni Miss Irish nga nung nagdali tagpauli. Pero, nakadama sa tag-take home. Kaya gipadadaan man tang Miss Irish. Uy, ganun ka tingog-tingog diya. Uy mo na. Emmy, kikulbaan ako, uy. Mabaksa na sa kung papadamyan ini. Di makamaro, uy. Imo ang gisabot daan si Jeff. Nga unya na lang siya mo pauli. Dili ko ganahang mamakak, Emmy. Dili man ka mamakakgood. Pero ako tong nasultihan si Jeff nga sayo tang buhian. Pero wato siya kay bawo nga muuban ka. Ay, samot na lang gid hinuon ang akong kakulbaan eh. Ikaw ba? Sobra na gyud ka kabuutan mo na. May kang pagkaliwat sa imong mama sa? Ay, doon na ka sa inyo, Emmy. Mao. Unya na lang ko nimo muna. Kay aron makakaon sad ni ining akong pagkaon nga gida nga sa amo. Oy, muna, pangguro sa lang daan ha, aron di ka mabunalan ni Noy Damian. Ipasamutan gid ni Emmy ang akong kahadlok. Kining bakos. Mo'y muhukom sa kagahi, mug-o mo na. Gibalibara na ko siya nga dili mo adto sa birthday sa iyang maestra. Pero ni adto gyud. Karon ka. Nakapanangin din si ate mo na nimo pa. Oh, apan akong gibalibaran. Yang gisupat kang akong pagdili niya. Pa, yung nagbunali si ate mo na pa. Uy, ang na ba siya nga bunalan? Mauwa na ay. Unya nga nung nisupat man siya. Ah, nana si ate mo na pa. Nagpahingon na din eh. Karon ka. Hala. Pagdali muna! Padamyan. May kinahibaw ka ng daan nga bakuson ka. Kandiritso kag talikod. Medyo hinay ito na. Di ay kusog-kusog. Buhay ko, Jeff. Ayaw ko kaksa. Buhay ko. Dong Jeff! Hala, dugo. Oh. Dong! Bay! Bay! Oh, tawag og tricycle. Oy, ngano na si Jeff Bayram yan? Imo nang gigugos? Natukmo na kong kusog ug nalagpot siya. Ug naigo tingaling yang usang ilit sa simintong hagdanan sa bahay.
Dadoon lang ako siya sa sentro bay. Paita sa di mo Damian. Ay nga no, sige ham sa panapat sa mo mga anak po. Makiha ka ba yan, ha? Mutabang ginagawa dili. Ano diya maga? Mayon tagoy daw tang mahitabo nitong Jeff. Nga naman sa sinoy Damian, oy nga dili man magpanagana og dapat ninyong duha mo na. Ambot ay nga ingon anak si Papa. Ingon siya kay mahal niya si Jeff. Pero anong dili ba siya makapugong sa pagbakos na mo? Ako, Emmy, no. Mauwaw na ba ako nga mabunalan pa kog bakos kay daga na baya ko. Oh, good. Abi ni mo day mo na, kami sa amo no. Wag yun may makatilabi sa kusik na lang sa among mama ug papa. Si mama, maldita na. Pinaagi lagi yaw-yaw. Unya si papa sad, labaw pag bakba ni mama. Pero never gid sila nga mogamit sa ilang kamot aron pasakitan ming ilang mga anak. Disiplina man kuno na iyang gibuhat na mo. Ah, sobra ra sa nang disiplinahan ni Damian ninyo oy. Pwede ra mag-disiplinahon ang mga anak ba nga dili bunalan? Unsa na kay nahitabo nitong Jeff? Aras, sakita sa kong uoy. Gitahi na ang samad sa imong o. Sakita pa, uy. Uli nagtapa. Oh. Barog na diha, Jeff. Oh, Jeff. Ay, salamat pa. Nagkakos ko nimong. Matumbaon ta ko. Pasensya ka na, Jeff. Gusto lang kong madisiplina mong duha. Di ate mo, nani mo. Bay, inahin na lang palihog sa imong pagpanagan. Di kayo isad nga magyani mo ng libaong. Kay bag-urabang gitahi ang samad sa o ning akong anak. Kapakong ni. Kay buunton magmayo kining jeep. Sa pagkili na ako mapako ng imong anak. Magbantay mo niya. Magkagitag ibaok. Sapo ito pati ko. Bulungawan na ron. Uno nga ng jeep. Kay ipakita na imong sapot na rin ako. Kanaog niya! Papadamian, ayaw na ng pangitag away ko. Day mo na, nguli na lang ko sa amo ha. Sige, day. Salamat sa imong pag-uban ako din sa amo, ha? Salamat good. Ato na ko oy. Magkita man taog ma kay na atay group project nga buhaton. Sige, day, Emmy. Bye-bye. Babay day mo na. Oh, wala. Naikasukat si Emmy nga lalaki. Oh, puti kayo siya. Agay! Oh, nabanggaan sa lalaki si Emmy. Og natumpa siya. Oh, kisang tumibangga na ako eh. Ubo ko'y nakita. Natumbag ko ay. Day, Emmy. Barog, day. Salamat day mo na, salamat. Banggaan ko day. Na-feel yun ako. Pero mo ko'y nakita. Unsa tumibangga na ako. Lalaki, day. Ha? Lalaki? Ano na kayo ngumang kang lalaki day mo na? Nakakita day ka? Oh, naana sila sa Papa Damian o Jeff. Labad ang akong ote. Muita sa kuha. Kaluoy ni mo dong, uy. Asa rin si Papa Damian, te? Ni gawas kay magpalit siya pain reliever para sa imong samad sa o. Kay kon mo sakit ko no, patumaron ko no dayon kas doktor. Ay, dong. Sorry dong ha. Ako gid mo hinungdan nga nasamad ang imong o. Wa na lang unta ka mo duol ni Papa dong. Ni duol pa man gyud kaniya gud. Kiwakli na lang hinuon kang Papa. Naluoy man ko ni mo, ate, kay wan naman mundang si Papa Damian. Sa sigig bunal ni mong bakos. Magmat ko na lang kita dong. Dili na ta mo himog sa aron dili masuko si Papa nato. Sige ang ganitan niyag bunal, ate. Bisag ka may ratagsa. Mayo pag layasan na to siya, tinong. Unsa dong? Ngano na kauna-una man ka ana? Bati sa dang imo na una-unaan ha. Dili ta mo layas din hidong.
Dili na to biyaan si Papa Damian. Ulayas mo. Buhatan ninyo. Karon dayon. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!